Mga buhat sa mga Apostoles, Buhat Kapitulo 1. Minahal kong Teofilo, sa una kong sinulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw human siya mamatay, mipakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita nila siya og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan, nagbunyag pinaagi sa tubig. Apan, pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom na nila, gipangutana nila si Jesus. Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usab ni ining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila. Ang mga panahon ug mga adlaw, gitakda ng daan diha sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus akini mahitabo. Apan, kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya. Unya gisalipdan siyag panganod ug wala na nila siya makita. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, "Mga taga Galilea, nganong nagbarugman kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit." Unya ang mga apostoles na malik sa Jerusalem, gikan sa bungtod sa mga olibo, nga may gilayon nga 1 kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak, sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota, ug si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom kanunay aron magampo. Uban usab kanila ang mga babae ug si Maria nga inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuong lalaki. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtigom ang mga usagatos ug kaduhaan ka magtutuo, mitindog si Pedro ug miingon, "Mga igsoon, kinahanglan nga matuman ang bahin sa kasulatan, din ang Espiritu Santo, pinaagi kang David. Mitagna mahitungod kang Judas, nga mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Jesus. Si Judas, usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton." Kadto si Judas mipalit og uma, ginamit ang salapi nga gibayad kaniya tungod sa iyang daotang buhat. Nahulog siya didto nga naguna ang ulo ug namatay, nga nahabwa ang iyang tinae. Ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem nakabalita niini, busa sa ilang pinulungan, ginganlan nilag Akeldama ang maong uma, nga sa ato pa ang uma sa dugo. Kay kini nasulat sa basahon sa mga salmo, mahimo untang mingaw ang iyang puloy-anan, og wala na'y magpuyo niini. Og kini nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa, kinahanglan nga may usa ka tawo nga moapil kanamo aron mosaksi nga nabanhaw ang Ginoong Hesus.
Kinahanglan nga siya kanunay nakakuyog kanamo sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo. Si Jose nga ginganlag Barsabas, nga ginganlan usab og Justo, og si Matias. Unya nagampo sila. Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa itudlo ka namo kung kinsa niining duha ang imong gipili, nga mupuli sa pagkaapostol nga gibiyaan ni Judas, aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Human niini, nagripa sila kung kinsay mahipuli, og si Matias mao ang napili. Ug gidugang siya ngadto sa napulog usa ka apostoles. Buhat Kapitulo 2. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya, nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasultig kanila sa Espiritu. Didto sa Jerusalem ni adtong higayunan, may mga Hudeo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug natingala sila pag-ayo, kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong ug katingala, miingon sila, Dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Partia, Medea, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudeo ug mga dili Hudeo nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudeo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan. May tungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. ug sa ilang katingala ug kalibog, nagpangutan-anay sila. Unsa bay kahulugan niini? Apan ang uban, nagbugal-bugal nga nag-ingon. Mga ubog kining mga tawhana. Unya, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles, ug sa makusog nga tingog miingon kanila. Mga kaigsunan kong Hudiyo, ug kamong tanan nga niya sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Kining mga tawhana dili hubog sumala sa inyong gihuna-una, kay alas 9 pa man lang karon sa buntag. Apan mao kini ang giingon ni Propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Diyos, ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak na lalaki o babae magsulti sa mensahe sa Diyos. Ang inyong mga batanong lalaki makakitag mga pananaon. O ang inyong mga tigulang na lalaki magdamgog mga damgo. Oo, bisan sa akong mga ulipon, lalaki o babae, ibubo ko ang akong espiritu ni adtong mga adlaw, og magsulti sila sa mensahe sa Diyos. Maghimo akog mga milagro diha sa kalangitan, og mga katingalahan dinhi sa yuta. Aduna niya'y dugo og kalayo, og mabagang aso. Mungit-ngit ang adlaw, ug ang bulan mahimong pula, sama sa dugo. Sa dili pa moabot ang dako, ug mahimayaong adlaw sa Ginoo. Ug ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mga taga-Israel, pamati kamo.
Si Jesus nga Nazaretnon, o sa katao kansang Diyos nung otoridad, tinaw nga gipadayag sa Diyos diha kaninyo, pinaagi sa mga milagro o sa mga katingalahang butang o sa mga ilhanan nga gibuhat sa Diyos, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod nini kay dinhimang kini mahitabo. Ang Diyos sumala sa kagalingon niyang laraw o pagbuot. Mitugyan kang Hesus nga naha kaninyo. Gipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa mga makasasala nga mao'y milansang kaniya sa krus. Apan, gibanhaw siya sa Diyos o giluwas, gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili man siya kapugngan sa kamatayon. Kay si David miingon, mahitungod kaniya. Ang Ginoo nag-una kanunay kanako. Naguban siya kanako aron dili akong matarog. Tungod niini malipayon ang akong kasing-kasing o ang akong mga pulong puno sa kalipay. Og magmalaumon ako, bisan tuod mamatay ng akong lawas, kay dili mo man biyaan ng akong kalag didto sa Hades, sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang imong pinili. Gipakita mo kanako ang mga gianan paingon sa kinabuhi, o pinaagi sa imong papakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsoon, isulti ko kaninyo sa walay lipod-lipod gayod, ang mahitungod kang David nga atong katigulangan. Namatay siya og gilubong, og ang iyang lubnganan aniya pa dinhi hangtod karon. Usa siya ka propeta, og nahibalo nga ang Diyos nanumpa sa pagtuman siyang saad, nga himuon niyang hari ang usa siya mga kaliwat. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Diyos. Busa naghisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai dito sa Hades. Ang iyang lawas wala madugta. Gibanhaw sa Diyos kining maong Hesus, o kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Diyos, o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan, ug ang inyo karong nakita ug nadungog mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Kay si David mismo wala mo kayab sa langit. Apan miingon siya, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan nga masayod gayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo og Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, daw gikumot ang ilang kasing-kasing o giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsoon, unsa may among buhaton? Unya, miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo, aron pasayloon ang inyong mga sala, og madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo og sa inyong mga anak, og sa tanan nga tuas sa layo. Ang tanan nga pagkatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Naghatag si Pedro og daghan pang pagpamatuod kanila, og miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang nining daotang katawhan. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe og nagpabunyag. Mga 3,000 katao ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Ug mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pagpakigsandurot uban kanila, sa pagpakigsalo sa pagpangaon ug sa mga pagampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa ilang panagkauban ug ang mga kabtangan sa matag usa kanila
gipakig-ambitan nilang tanan, o gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan, ug ang halin, ilang giapod-apod ngadto sa tanan, sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw didto sa templo, ug naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga balay. Hidayeg nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan, ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Buhat Kapitulo 3. Usa ni ana kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon ang takna sa pagampo. Didto sa ganghaan nga ginganlag matahom, may usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso. Matag adlaw, ihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos sa mga tawo nga manulod didto. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga mosulod na sa templo, nagpakilimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, Tanawa kami. busa mitutok ang bakol kanila og nagpaabot nga hatagan siya glimos. Apan miingon si Pedro, Wala ako'y salapi o bulawan apan ihatag ko kanimo ang aniyak kanako. Sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon, tindog og lakaw. Unya, gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol ug gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha nalig-on ang mga tiil ug lutahan sa bakol. Milukso siya sa iyang pagtindog ug milakaw kuyog kanila sulod sa templo. Siya naglakaw nga naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios, ug nailhan nila nga siya mao di ay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan nga matahom sa templo, ug natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Samtang nangupot kang Pedro ug kang Juan ang bakol nga naayo, ang tanang mga tao natingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag beranda ni Solomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, Mga taga-Israel, ngano nahibulong man kamo niini, og inyo man kaming gitutukan. Naghuna-una ba kamo nga gipalakaw namo kining tawhana pinaagi sa among kaugalingong gahom o sa among pagka-Diyos nun? Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulgoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan o sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway bisan og buhian unta siya ni Pilato. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuog gihangyo si Pilato nga mo'y iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanhaw siya sa Dios ug kami mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituuhan, mao'y nakaayo ni ining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus mao'y nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Ug karong mga kaigsuonan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa inyong gibuhat, sama sa inyong mga pangulo. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niya mga propita nga kinahanglang mag-antos ang Mesiyas o gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa paghinulsol kamo og balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini, moabot kaninyo ang bagong espirituhanong kusog gikan sa Ginoo ug unya ipadala niya ang Mesiyas, si Jesus nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglan nga magpabilin siya sa langit hangtod nga maabot ang panahon nga bag-ohon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios. Pinaagi siyang balaang mga propita sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninyo og propita nga inyong kaliwat, ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumano ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili mo tuman sa isulti sa maong propita, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios og puohon. Ug ang mga propita sukad kang Samuel,
Naghisgot usab mahitungod ni ini mga adlaw. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propita, alang man kaninyo, ug kamo nakaambit sa kasabutan, nagihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa, gipili sa Dios ang iyang sulugoon o gipadala pag-una nganha kaninyo. Aron pagpanalangin kaninyo, pinaagi sa pagpabiya kaninyo gikan sa inyong pagkadautan. Buhat Kapitulo 4. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari ug sa pangulo sa mga gwardiya sa templo ug sa mga Saduseo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles, nanudlo man sa mga tao ug nagsangyaw nga pinaagi ni Jesus mabanhaw ang mga patay. Busa, ilang gidakop sila og gibilanggo hangtod sa pagkasunod nga adlaw, kay gabi naman kadto. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe ang mituo ug ang gidaghanon sa mga tao miabot na og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug ang mga kadagkuan sa mga Hudeo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa pangulong pare nga si Anas, ingon man kang Caifas, kang Juan, kang Alejandro ug sa ubang mga sakop sa banay sa pangulong pare. Ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles ug gipangutana. Giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaa kaninyo o kang kinsa mangalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila. Mga pangulo ug kadagkuan sa katawhan, kung kami gisukit-sukit man karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakul ug sa unsang pagihas siya naayo. Angay gayud nga kamong tanan masayod ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, hingpit nga naayo pinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesu-Kristo nga nasaritnon. Kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Ang mga sakop sa labawng hukmanan natingala sa gipakitang pagkamaisugo ni Pedro ug ni Juan, ug sa ilang nasayran nga kining mga tawhana wala di ay makaeskwela, ug nasayran nila nga mga kauban di ay sila ni Jesus kaniadto. Apan wala sila ikasulti kay nakita man gayud nila nga ang tawo nga naayo nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa gipagula nila ang mga apostoles gikan sa lawak sa labang hukmanan, ug nagpangutan anay sila. Unsa may atong buhaton nining mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem, nasayod nga kining talagsaong milagro na himo nila, og dili kita makalimod niini. Apan, aron dili na masangyaw pagkayo kining hitaboa ngadto sa katawhan, did-an nato sila sa pagsulti may tungod sa ngalan ni Jesus ngadto kang bisan kinsa. Busa, gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles o giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro og si Juan mitubag kanila. Hukmi ninyo, hain may matarong sa tubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita og nadungog. Tungod niini, gipasidan-an sila pag-ayos sa labawng hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran aron pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios tungod sa nahitabo. Ang tao nga gihimuan ining milagruha, kapina sa kapatan ang panuigon. Sa dihang gibuhian na si Pedro ug si Juan, namalik sila sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila
ang gisulti sa kadagkuan sa mga pari ug sa kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan sa pag-ampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila. Misulti ka pinaagi sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon, nga gilamdagan sa Espiritu Santo. Nganong nasuko man ang mga dili Hudiyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan ug mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa kalibutan, ug ang mga pangulo nagtigong batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinuod, niining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakigiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus. Ang balaan mong sulugoon nga imong gidihugan, apan pinaagi niini, ilang gibuhat ang tanan nga imo nang gitakda nga mahitabo. Ug karon, Ginoo, tan-awa kining mga pagpanghulga nga ilang gibuhat, ug hatagig ka isog kaming imong mga sulugoon sa pagsulti sa imong mensahe. Ituy-od ang imong kamot aron sa pag-ayo, ug itugot nga mahimo unta ang mga butang nga katingalahan, ug ang milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Jesus. Human sila mag-ampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo, ug sa walay kahadlok, nagwali sa mensahe sa Dios. Ang pundok sa mga magtutuo, nagkahiusa sa hunahuna ug kasing-kasing, ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili silang tanan nagambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi mahitungod sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan, kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini, ug ang halin gitugya nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles ngadto sa tagsa-tagsa sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sepre, nga ginganlan sa mga apostoles ug Bernabe, nga sa ato pa ang magdadasig, mibaligya sa iyang uma, ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Buhat Kapitulo 5. May managtiayon nga si Ananias ug si Safira, nga mibaligya sa ilang katigayunan. Apan gikuhaan ni Ananias ang halin, ug nasayod niini ang iyang asawa. Ang nahibilin gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, ngano napatintal ka man ni Satanas o namakak sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagtipig ug bahin sa halin sa katigayunan? Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto. Ug sa diyan nabaligya na, ang halin imo gyapon. Karon nganong namakakaman? Dili ang mga tao ang imong gibakakan, kundili ang Dios. Sa pagkadungog ni Ananias niini, natumba siya ug namatay. Ug ang tanan nga nakabalita niini nangahadlok. Unya nanuol ang mga batanong lalaki ug giputos nila ang iyang lawas ug gidala sa gawas aron ilubong. Sa paglabay sa mga 3 ka oras, misulod ang asawa ni Ananias, apan wala siya masayod sa nahitabo. Si Pedro miingon kaniya, Tugani ako. Maura ba kini ang halin sa inyong katigayunan? Si Safira mitubag, Oo, maura ka na. Busa si Pedro miingon kaniya, Ngano nagkasabot man kamo pagsulay sa Espiritu sa Ginoo? Ang mga tao nga naglubong sa imong bana, anaa na sa pultahan, ug dadon kausab nila sa gawas. Diha-diha natumba si Safira sa tiilan ni Pedro ug namatay. Unya misulod ang mga batanong lalaki ug ilang nakita nga patay na siya. Busa giayungan nila siya ngadto sa gawas
aron ilubong tupad sa iyang bana. Nangahadlok pag-ayo ang tibok iglesia ug ang tanan nga nakabalita niini. Daghang mga milagro ug mga butang nga katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tao. Nagtiguman ang tanang mga magtutuo didto sa beranda ni Solomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila, bisan tuod o gitamod sila pag-ayo sa mga tao. Apan misamot kadaghan ang mga tao nga nanuo sa Ginoo ug nadugang sa ilang pundok. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles, ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan o gipahigda sa mga lantay ug sa mga banig. Basi na lamang og malandungan sila sa anino ni Pedro, hinigagi niya. Ug nangabot ang daghang tao gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem, nga nagdala sa ilang mga masakiton ug sa mga giyawaan ug nangaayo silang tanan. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Saduseo na sina pag-ayo sa mga apostoles. Busa ilang gidakop ang mga apostoles ug gibalhog sa bilangguan. Apan niadtong gabiuna, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa ganghaan sa bilangguan o gipagula ang mga apostoles o giingnan. Pangadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tao mahitungod ni ining bag-ong kinabuhi. Ituman kini sa mga apostoles ug sa pagkakaadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudeo aron manambong sa tigom sa labawng hukmanan. Unya, ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa bilangguan aron paatubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga gwardya, wala na didto sa bilangguan ang mga apostoles. Pusa na malik sila ngadto sa labawng hukmanan ug misugilon. Sa pag-abot namo sa bilangguan, amo nakita nga maayo kini pagkasira. Ug ang tanang gwardya nagbantay diha sa mga ganghaan. Apan sa among pag-abli sa ganghaan, wala na ang mga binilanggo. Sa pagkadungog niini sa kapitan sa mga gwardya sa templo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari, nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya may tao nga misulod og miingon kanila, ang mga tao nga inyong gibilanggo ato sa templo nanudlo sa mga tao. Busa miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardya uban sa iyang mga sakop ug gidakop nila ang mga apostoles. Apan wala sila mogamit og kusog kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tao. Unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labawng hukmanan ug gisukit-sukit sila sa Pangulong Pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo sa pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem, ug buot ninyo nga kami ang paninglan sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Hesus nga inyong gipatay pinagi sa paglansang kaniya sa krus. O gibayaw siya sa Diyos ngadto siyang tuo, ingon nga pangulo og manluluwas aron paghatag sa katawhan sa Israel og higayon sa paghinulsol og aron mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami nining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Diyos niadto nagmasinugtanon kaniya. Sa pagkadungog niini sa mga sakop sa labawng hukmanan, nasuko sila pag-ayo og buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Apan usa kanila, si Gamaliel nga usa ka pariseo ug magtutudlo sa balaod, nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao, mitindog og misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labawng hukmanan, mga isig ka Israelita, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton ni ining mga tawhana. Kaniadto
dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tao ug may mga 4 kagatos ka tao nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagpanglista sa mga lumulupyo, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao, apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa, niining kasuwa karon, ayaw ninyo sila hilabte. Pasagdi sila, kay kun kining ilang laraw ug buhat, iya lamang sa tao, mahanaw gayod kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayod kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakigpatok sa Dios. Ang labawng hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Jesus. Unya gibuhian nila sila. Unya nanggula ang mga apostoles nga malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug matag adlaw didto sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila sa pagtudlo ug pagwali mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Buhat Kapitulo 6. Wala madugay, samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudeo ug ang mga Hudeo nga Grego ang pinulungan. Ang mga Hudeo nga Grego ang pinulungan, miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod. Busa gitigom sa 12 ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa pag-apod-apod sa inadlawng panginahanglan kaysa pagwalis sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo gikan kaninyo nga kasaligan. Puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam, ug amo silang tugyanan ining buluhatuna. Nining pagiha, makagahin kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas ug si Nicolas nga taga Antioquia nga nakabig ngadto sa pagkahudiyo. Unya ilang gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem nag-anam kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga midawat sa pagtuo. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, naghimog dagkong mga milagro ug mga butang nga katingalahan at ubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya. Ang uban kanila, mga Hudeo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinaguga nga ginganlag mga taong gawasnon, ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan si Esteban puno sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa sa tago, nanuhol sila og mga tao aron pag-ingon. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises og sa Dios. Tungod niini, naggubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labawng hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksi og bakak batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Hesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbon niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labawng hukmanan
mitutok kang Esteban og nakita nila nga ang iyang naong naisama sa naong sa usa ka anghel. Buhat Kapitulo 7. Ang Pangulong Pari nangutana kang Esteban, "Tinuod ba kini?" Ug si Esteban mitubag, "Mga igsuon ug mga ginikanan, pamati kamo kanako. Ang Dios nga halangdon ug gamhanan nagpakita sa atong amahan nga si Abraham, samtang nagpuyo siya didto sa Mesopotamia, sa wala pa siya mupuyo sa Haran. Ang Dios miingon kaniya, biyai ang imong panimalay ug nasod, ug lakaw ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Busa mibiya siya sa yuta sa Kaldea, ug mibalhin pagpuyo sa Haran. Sa pagkamatay na sa amahan ni Abraham, gipabalhin siya sa Dios nganhi niining nasura, nga inyong gipuy-an karon. Ang Dios wala maghatag kang Abraham og usa ka bahin niini, aron maiya bisan na lamang og igong katumban sa iyang mga tiil. Apan nagsaad ang Dios nga kini iyang ihatag kaniya, ug maiya na, ug sa iyang mga kaliwatan. Bisan og si Abraham wala pay anak ni adtong panahona. Mao kini ang giingon sa Dios kaniya, ang imong mga kaliwat magpuyo sa laing nasod diin mahimo silang mga ulipon, ug daog-daogon sulod sa 400 katuig. Apan silutan ko ang katawhan nga magaulipon kanila, ug unya mamahawa sila ni adtong nasura, ug magsimba kanako ni ining dapita. Ug gisugo sa Dios si Abraham sa pagbuhat sa seremonya sa pagtuli agig timaan sa iyang kasabutan. Ug gituli ni Abraham si Isaac sa ikawalo nga adlaw gikan sa iyang pagkatao. Ug mao usab ang gibuhat ni Isaac ngadto kang Jacob, ug ni Jacob ngadto sa 12 ka katigulangan. Nasina kang Jose ang mga katigulangan ug ilang gibaligya siya ingon nga ulipon didto sa Ehipto. Apan ang Dios nag-uban ug nagluwas kaniya gikan sa tanang kalisdanan. Gihatagan siya sa Dios sa makapahimuot nga pamatasan ug kaalam sa atubangan sa hari sa Ehipto. Si Jose gihimo sa hari nga gobernador sa nasod ug sa harianong panimalay. Unya may gutom sa tibuok Ehipto ug sa Kanaan, nga nakahatag sa katawhan ug dakong kalisod. Ug ang atong mga katigulangan walay makaon. Busa sa pagkadungog ni Jacob nga may trigo didto sa Ehipto, gipadala niya ang iyang mga anak, ang atong mga katigulangan, ug mao kadtoy una nilang pagduaw sa Ehipto. Sa ikaduha nilang pag-adto, nagpaila si Jose ngadto sa iyang mga igsuon, ug nailhan ni Paraon ang banay ni Jose. Busa gipahibalo ni Jose ang iyang amahan nga si Jacob, ug gidapit siya ug ang iyang panimalay. 75 silang tanan sa pag-adto sa Ehipto. Unya miadto si Jacob sa Ehipto, diin didto siya ug ang atong mga katigulangan mga matay. Ang ilang mga lawas gidalagbalik ngadto sa Sikim, ug didto gilubong sila sa lubnganan nga pinalit ni Abraham gikan sa banay ni Hamor. Sa nagkaduol na ang panahon nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad kang Abraham, midaghan ug misanay pag-ayo ang atong katawhan nga didto sa Ehipto. Hangtod nga may mipuli sa paghari sa Ehipto nga wala makaila kang Jose. Gilimbungan niya ang atong kaliwatan, ug gipugos ang atong mga katigulangan sa pagbiya sa ilang mga masuso didto sa gawas, aron mga matay. Niadtong panahona na tao si Moises, usa ka bata nga matahom sa atubangan sa Dios. Sulod sa 3 ka bulan, giatiman siya diha sa ilang balay. Ug sa dihang gibiyaan na siya didto sa gawas, gisagop o gimatuto siya sa anak nga babae ni Paraon, ingon nga kaugalingong anak. Gitudloan si Moises sa tanang kaalam sa mga Ehiptohanon, ug nahimo siyang bantugan sa pulong ug sa buhat. Sa nag-edad na si Moises og 40 ka tuig, nakahuna-huna siya sa pagduaw sa iyang mga kadugo nga mga Israelita. Sa dihang nakita niya nga ang usa kanila gidagmalan sa usa ka Ehiptohanon,
Milaban siya o gipatay niya ang Ehiptohanon. Nagdahom si Moises nga ang iyang mga kadugo makasabot nga gamiton siya sa Dios sa pagluwas kanila, apan wala sila makasabot. Pagkasunod adlaw, nakita niya ang duha ka Israelita nga nag-away o gisulayan niya ang paghusay kanila. Miingon siya, "Mga higala, magsuon kamo, apan nganong mag-unay man kamo?" Apan ang tao nga nagdagmal sa iyang kauban, miwakli kang Moises ug miingon, "Kinsay naghimo kanimo nga pangulo ug maghuhukom namo? Patyon mo ba ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon kagahapon?" Sa pagkadungog ni Moises niini, mikagiw siya ug mipuyo sa yuta sa Midian. Didto nahimo siyang amahan sa duha ka anak nga lalaki. Paglabay sa 40 ka tuig, may usa ka anghel nga mipakita kang Moises. Pinaagi sa nagdilaab nga sampinit didto sa kamingawan sa bukid sa Sinai. Natingala si Moises sa iyang nakita, ug miduol siya sa sampinit aron sa pagsusi niini. Apan nadungog niya ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, "Ako ang Dios sa imong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob." Mikurog sa kalisang si Moises, ug wala siya mangahas pagtan-aw. Ug miingon kaniya ang Ginoo, "Hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gitindugan. Nakita ko ang mapait nga pag-antos sa akong katawhan didto sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang agulo, ug ania ako, aron pagluwas kanila. Busa duol nga ri, kay ipadala ko ikaw ngadto sa Ehipto." Mao kini ang Moises nga gisalikway sa katawhan sa Israel, ug ang giingnan nila, "Kinsay naghimo kanimo nga pangulo ug maghuhukom namo?" Siya ang gipadala sa Dios ingon nga pangulo ug manluluwas. Binuligan sa anghel nga iyang nakita didto sa nagdilaab nga sampinit. Siya ang nangulo sa katawhan sa ilang pagawas gikan sa Ehipto, ug nagbuhat siyag mga milagro ug mga katingalahan didto sa Ehipto, sa dagat nga pula ug sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Siya ang Moises nga miingon sa katawhan sa Israel, "Ang Dios magpadala kaninyog propeta gikan sa inyong katawhan, sama nga siya nagpadala kanako. Siya mao ang nag-uban sa katawhan sa Israel, nga nagkatigom didto sa kamingawan. Didto siya uban sa atong mga katigulangan, og sa anghel nga nakigsulti kaniya didto sa bukid sa Sinai, og nadawat niya gikan sa Dios ang buhing mensahe, aron ihatag kanato. Apan midumili ang atong mga katigulangan sa pagtuman kaniya. Ila siyang gisalikway ug nangandoy sila nga makabalik unta sa Ehipto. Miingon sila ka nga aron, "Buhati kamig mga Dios-Dios nga maoy mag-una kanamo." Kay wala kami mahibalo unsa nay nahitabo ni adtong Moises nga nagdala kanamo gikan sa Ehipto. Busa nagbuhat silag usa ka Dios-Dios sa dagway sa nating baka, og ila kining gihalaran og naglipay sila tungod sa binuhat sa ilang mga kamot, og mibiya kanila ang Dios, og gipasagdan sila nga magsimba sa mga bituon sa kalangitan, sumala sa gisulat sa basahon sa mga propeta. Katawhan sa Israel, ako ba ang inyong giihawan o gihalaran og mga mananap sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan? Ang inyong gidala mao ang tulda sa Dios-Dios nga si Molok, ug ang larawan sa bituon sa inyong Dios-Dios nga si Ripan. Sila mga Dios-Dios nga inyong gibuhat aron simbahon. Busa ingon nga mga bihag ipadala ko kamo saylo pa sa Babilonia. Didto sa kamingawan, ang atong mga katigulangan adunay usa ka tulda, diin ang katawhan makigtagbo sa Dios. Gibuhat kini ni Moises sumala sa sumbanan nga gipakita kaniya sa Dios. Unya, gikan sa ilang katigulangan, nadawat kini sa atong katigulangan, o gidala nila kini sa ilang pagkuyog kang Josue, sa pag-ilog nila sa kayutaan sa mga tao
nga gihinginlan sa Dios sa atubangan nila. Ug nagpabilin ang tulda hangtod sa panahon ni David. Si David gikahimutan sa Dios. Ug may hangyo sa Dios nga tugutan pagtukod og balay alang sa Dios ni Jacob. Apan si Solomon mao ang nakapatukod niini. Apan ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa mga tao. Kay sumala sa gisulti sa propeta, ang langit mao ang akong trono, nag-ingon ang Ginoo, ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsa bang matanga sa balay ang imong tukuron alang kanako? Hain ba ang dapit nga akong pahulayan? Dili ba ako man ang nagbuhat ni ining tanan? Pagkagahi ninyog ulo, pagkatigas sa inyong kasing-kasing. Nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios? Sama ragayod kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios, nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudhian o gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios, nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo kini tumana. Human mabati sa mga sakop sa labawng hukmanan si Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa, nakita ko ang langit nga naabli, ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan, ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya giguyod nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato, ug gibutang sa mga saksi ang ilang mga kupo sa tiilan sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Unya miluhod siya og mituaw, "Ginoo, ayaw sila pagkasad-a sa ilang gibuhat." Tapos niya isulti kini, namatay siya. Buhat Kapitulo 8. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga taong Diosnon ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo ang iglesia o gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit ug nagsangyaw sa mensahe. Si Felipe miadto sa usa ka syudad sa Samaria ug didto gisangyawan niya ang katawhan mahitungod sa Mesyas. Naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nabati nila siya ug nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat. Gikan sa daghang mga tao, ang mga yawa ng gula nga nanagsinggit ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang mga tao ni adtong maong syudad. Apan may usa ka tawo nga ginganlag Simon nga kaniadto naghimog sa lamangka ni adtong syudara ug nakapatingala sa mga Samarianon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya ug ang tanang tawo sa syudad gikan sa tanang hutong sa katilingban mituo kaniya. Miingon sila, "Siya ang gahom sa Dios nga gitawag og ang dakong gahom."
ug kay sa dugay-dugayng panahon, nakapahibulong man siya kanila pinaagi sa iyang salamangka, mituo sila kaniya. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Felipe, mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Jesu-Kristo, sila, mga lalaki ug babae, gibunyagan. Si Simon mismo mituo usab, ug human siya bunyagi, nag-uban-uban siya ni Felipe, ug natingala siya sa pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem, nakadungog nga ang mga taga-Samaria midawat sa pulong sa Dios, busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nakita ni Simon nga nadawat sa mga tao ang Espiritu Santo sa diha nga gipandungan sila sa mga kamot sa mga apostoles. Busa gitanyagan niyag salapi si Pedro ug si Juan og giingnan. Hatagi usab ako niining gahoma aron ang tanan nga mapandungan ko sa akong kamot makadawat sa Espiritu Santo. Apan si Pedro mitubag kaniya. Malaglag ka unta uban si imong salapi, tungod sa imong paghuna-una nga mapalit mo ang gasa sa Dios. Dili ka makaambit og wala kay bahin ining buhata, kay dili matarong ang imong kasing-kasing sa atubangan sa Dios. Busa hinulsuli kining dautan mong laraw, o pag-ampo nga pasayloon ka sa Ginoo tungod sa imong paghuna-una sa ingon. Kaya akong nasabot nga dako ang imong kasina ug naulipon ka sa sala. Si Simon miingon kang Pedro ug kang Juan. Iampoy taon ako ninyo sa Ginoo aron dili mahitabo ang inyong gisulti kanako. Human makahatag si Pedro ug si Juan sa ilang pagpamatuod ug makawali sa mensahe sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem ug gisangyaw usab nila ang maayong balita sa daghang mga balangay sa Samaria nga ilang giagian. Unya may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Felipe. Lakaw ngadto sa habagatan, didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana anaa sa deserto. Busa milakaw si Felipe. Ni adtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal og tinugyanan sa mga bahandi sa Candace, ang reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios. Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe. Adtua ug abayi ang karwahe. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug nadungga niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Felipe. Nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag. Unsaon nako pagkasabot niini kun walay motudlo kanako? Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, o sa nating karnero nga dili gayod mutingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe. Sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta niining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon, ulain ba? Busa, gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita
mahitungod kang Hesus sugod gayod ni ining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig ug ang opisyal miingon, Ania may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa, gipahunong sa opisyal ang karwahe ug silang duha na naog ug niubog sa tubig. Ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila gikan sa tubig, ang espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe ug wala na siya makit-i sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Buhat Kapitulo 9. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pare ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya ngadto sa mga sinaguga sa Damasco, nga siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki o babae, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Mipanaw siya padulong sa Damasco. Sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit kami danag libot kaniya. Natumbas siya og nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo! Saulo! Nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, Ako si Jesus, nga imong gilutos. Apan bangon, og lakaw ngadto sa syudad, og didto, sultihan ka kung unsay imong buhaton. Ang mga tao nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tao nga nakita. Mibangon si Saulo o gibukan niya ang iyang mga mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa 3 ka adlaw, dili siya makakita og niining panahona wala siya mukaon o muinom. Didto sa Damasco, may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa panan-aon, giingnan siya sa Ginoo. Ananias! Og mitubag siya, Ania ako, Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, Lakaw ngadto sa dalan, nga ginganlag tulid, ug pangitaa didto sa balay ni Judas, ang usa ka tawo nga taga Tarso, nga ginganlag Saulo. Nagampo siya, ug sa panan-aon, nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias, nga misulod, ug unya mipandong kaniya sa iyang kamot, aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya og sa mangilngig nga mga kadautan nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Og karon aniya siya sa Damasco o gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari aron sa pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan. Ang Ginoo miingon kaniya, Adtoa siya, kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa kong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari, ingon man sa katawhan sa Israel, ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod sa akong ngalan. Busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, Igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. Diha-diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo, ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibunyagan,
ug mikaon siya og nabaskog. Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto dayon siya sa mga sinaguga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang tanan nga nakadungog kaniya natingala ug nangutana, Dili ba mauman kini siya ang didto sa Jerusalem nga naglutos ni adtong nagsangpit sa ngalan Jesus? Og dili ba mianhi man siya aron pagdakop o pagdala kanila ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari? Apan midugang hinuon ang pagkamainito ni Saulo ug ligon kaayo ang iyang mga pagpamatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tungod niini wala makatubag kaniya ang mga Hudeo nga nagpuyo sa Damasco. Sa paglabay sa daghang mga adlaw, naglaraw ang mga Hudeo sa pagbatay kang Saulo. Apan nahibaluan kini ni Saulo. Giatangan nila siya sa mga ganghaan adlaw o gabii aron ilang patyon. Apan usa niana kagabii gikuha si Saulo sa iyang mga sumusunod o gitunto nila siya sulod sa bukag gikan sa itaas sa paril. Miadto si Saulo sa Jerusalem og misulay pag-apil sa pundok sa mga tinun-an. Apan wala sila motuo nga usa na siya ka tinun-an, busa nangahadlok silang tanan kaniya. Apan si Bernabe, mitabang kaniya o gidala siya ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan og nga nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa maisugon nga pagwali ni Saulo sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Busa mitipon si Saulo kanila og milibot sa tibuok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti og nakiglantugi usab siya sa mga Hudeo nga Grego og pinulungan. Apan nangita silag paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayod niini sa mga kaigsuunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea o gipaadto sa Tarso. Busa ang iglesia sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton gayod og kalinaw ug naligon. Sa nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo ug tinabangan sa Espiritu Santo, midaghan ang sakop sa iglesia. Miadto si Pedro sa tanang dapit ug usa ni ana kahigayon miduaw siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto nakita niya si Eneas nga paralitiko nga wala makabangon sulod na sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Eneas, gaayo ka ni Hesukristo, busa bangon o hiposa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Eneas. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron, ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa hupa, dihay usa ka babaye nga tinun-an nga ginganlag Tabita, nga sa Grego pa, Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. Niadtong higayuna, nasakit siya ug namatay. Gihugasan nila ang iyang patayng lawas ug gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang hupa dili kaayo layo sa Lida ug sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa hupa nga si Pedro didto sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo sa pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa hupa sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila ug sa pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak ug ilang gipakita kaniya ang mga bisti ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giingna niya ang patay. Tabita, bangon. Ug gibuka sa babae ang iyang mga mata ug sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya, gigunita ni Pedro ang kamot sa babae ug gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga buhi na.
Mikaylap sa tibuok hupa ang balita mahitungod niini, ug daghang tao ang mituo sa Ginoo. Si Pedro nagpabilin sa hupa og pipila ka adlaw, uban kang Simon nga tigpatigayon og panit. Buhat Kapitulo 10. May usa ka tawo sa Cesarea nga ginganlag Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhang Italyano. Si Cornelio usa ka tawo nga relihiyoso, ug ang tibuok niyang banay nagsimba sa Dios. Dako siyag nahimo sa pagtabang sa mga kabos, ug kanunay siyang nagampo sa Dios. Mga 3:00 sa hapon, nakita niya klaro sa usa ka pananawon ang anghel sa Dios nga miduol kaniya ug miingon, Cornelio! Mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok ug miingon, Unsa man, sir? Ang anghel mitubag, Ang imong mga pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy, gidawat sa Dios ug nahinumdum siya kanimo. Ug karon paadtua sa hupa ang pipila ka tawo ug ipakuha nila si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit, nga nagpuyo duol sa dagat. Unya, sa pagpahawa na sa anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa ka sundalo nga relihiyoso nga usa sa iyang mga sinaligan. Gisuginlan niya sila sa nahitabo ug gipaadto sa hupa. Pagkasunod adlaw, sa may kaudtuhon, samtang sila nagpaingon ug nagkaduol sa hupa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. Gigutom siya og buot mukaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siyag pananawon. Nakita niya nga nabukas ang langit, ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini, diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, Hala, Pedro, pag-ihaw ug kaon. Apan si Pedro mitubag, Dili ko, Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. Ang tingog miingon kaniya pag-usab, Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo, ug unya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa pananawon nga iyang nakita. Nianang higayuna ang mga sinugo ni Cornelio, human makapangutana hain ang balay ni Simon, didto na sa atubangan sa ganghaan. Misangpit sila og nangutana, May nag-abot ba dinhi nga ginganlag Simon Pedro? Nagapadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa pananawon, sa dihang miingon kaniya ang espiritu, Ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Busa, kanaog dayon, ug ayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila, kay gipaanhi ko sila. Busa, mikanaog si Pedro og miingon sa mga tao, Ako ang inyong gipangita? Nganong nanganhiman kamo? Sila mitubag, Gipaani kami ni Kapitan Cornelio. Siya maayong tao ug nagsimba sa Dios ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudiyo. Gisugo siya sa usa ka anghel sa pagdapit kanimo sa pag-adto sa iyang balay aron makapamati siya sa imong isulti. Gipadayon ni Pedro ang mga tao ug didto niya sila pakatulga ni adtong gabiuna. Pagkasunod adlaw, mikuyog siya kanila ug miuban usab ang pipila sa mga kaigsuonan sa hupa. Pagkaugma, miabot sila sa Cesarea, diin naghulat kanila si Cornelio uban sa iyang mga paryente ug suod nga mga higala nga iyang gidapit. Sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio og mihapa siya sa tiila ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan, Tindog, ayaw akong simbaha kay ako tao usab. Nagsultihanay si Pedro og si Cornelio, samtang nanulod sila sa balay ug nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom didto.
Si Pedro miingon kanila, Nahibalo kamo nga ang Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw o pagpakigsandurot sa dili Hudiyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko naisipon nga mahugaw si bisan kinsa. Busa, sa dayang gipakuha ninyo ako, wala ako magpanuko sa pag-anhi. Karon mangutana ako kaninyo, nganong inyo man akong gipaanhi? Si Cornelio mitubag, Sa ingon ni ining taknaa, sa may mga 3:00 sa hapon, 4 na kaadlaw karon, nagampo ako sulod sa akong balay. Sa kalit, mitungha sa akong atubangan ng usa ka tawo nga nagsulob ug masanag nga sapot ug miingon, Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug gihinumduman niya ang imong pagpanghatag ngadto sa mga kabus. Ipakuha didto sa hupa si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo duol sa dagat. Busa gipakuha ko ikaw dayon ug salamat nga mianhi ka. Karon ania kaming tanan atubangan sa Dios aron mamati sa tanan nga ipasulti sa Ginoo kanimo. Si Pedro miingon, Karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong iyang dawaton bisag tagadiin pa siya. Nasayod kamo sa mensahe nga gipadala sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel. Mao kini ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo ni atong dakong hitabo sa yuta sa Judea. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga nasaritnon nga gibubuan sa Dios sa gahom ug sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit og naghimog mga maayong butang ug giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Og kami saksi sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa mga Hudiyo, lakip sa Jerusalem. Gipatay siya nila pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan gibanaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga gipili sa Dios, ingon nga mga saksi. Kami nga nangaon ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Og gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtotoo nga Hudeyo, nga tagahupa nga kuyog ni Pedro, natingala nga ang Dios nagbubuusab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudeyo. Kay nadunggan man nila nga ang mga dili Hudeyo nagsulti sa lahi nga mga pinulungan ug nagdaig sa Dios. Si Pedro miingon, Kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Doon na ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan sila pinaagi sa tubig? Busa, misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Jesucristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila ka adlaw.